Good morning, Siargao. Maradyo na buntag. Kaninyong tanan. Maradyo na buntag sa tanan. Maradyo na buntag. Kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Ano nasabta sa laing edisyon sa itong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Maradyaw na buntag usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang lapasan ni Isidro, Santa Monica, San Benito, Burgos, Del Carmen, General Luna, Socorro, og Pilar. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Maradyaw na buntag usab sa atong mga nagkadaiyang mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, og ang Dinagat Islands. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Og sa mga kasikbit nga mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Salamat po. Good morning. Good morning, Siargao non. Sanan sa imo, Kuya G. More power and keep safe watching from Lancaster, Philippines. Gikan na kan Sir Jake Bulido. Sir Jake, good morning. Maradyaw na buntag. Kanimo din na. Salamat, salamat, salamat. Og kaninyong mga viewers nato karon. Salamat po. Maradyaw na buntag. Kaninyong tanan. Mga ka-Siargao. Adlaw karon nga Martes na, mga ka-Siargao. Pit sa 15 sa bulan sa Hunyo, mga ka-Siargao. Kamusta, kamusta, kamusta ka mo, mga ka-Siargao. Salamat po sa inyong pagtutok dini na sa itong programa. Nilita maglangan, mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong panahon, pinaagi na ni Meno Mendoza sa DOST Pag-asa kung unsabay kahimtang sa atong panahon, unsay lakat sa atong panahon karon. Good morning ka rin mo dina, Meno, sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po. Para naman sa ating weather update ngayong araw ng Martes, June 15, 2021. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin pong nakakaapekto itong ating habagat o southwest monsoon dito nga sa Luzon na siya pa rin magdadala ng mga pag-ulan sa ilang bahagi po ng Luzon. Samantala, sa susunod na 2-3 araw, wala naman tayong inaasahang anumang sama ng panahon na posibleng makaapekto sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. At dumako na muna tayo dito sa Kabisayaan. Ang buong Kabisayaan magiging maaliwalas pa rin ng ating panahon, subalit asahan pa rin ang mga panandali ang buhos ng ulan at dulot nga ng mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura dito sa Cebu City at sa Tacloban, posibleng maglaro po sa pagitan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius. Samantalang sa Iloilo, ang ating temperatura naman maglaro po sa pagitan ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. At dumako naman po tayo sa Mindanao. Ang buong Mindanao magiging maliwalas pa ng ating panahon at posible pa rin ang mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura dito po sa Cagayan de Oro City at gayon na rin sa Davao City, pinakamataas natin temperatura, posible pong umabot sa 32 degrees Celsius. Samantalang sa Zamboanga City, ang ating temperatura maglaro naman sa pagitan ng 23 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ating mga mangisda naman at gagamit po ng maliliit na sakyang pandagat, wala tayong nakataas na gale warning sa kasalukuyan, kaya't ligtas pa rin sila makakapalaot saan mababaing dagat ng ating bansa. Ibahing ingat nga lamang ating paalala, dahil dito nga sa Hilaga at kanlurang baybayin dagat ng ating bansa, ang ating karagatan magiging katamtaman hanggang sa maalon. Sa nalalabing mga baybayin dagat naman, ating mga karagatan magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. At ang ating araw, inaasahan pong sisikat yan, ganap na 5:27 ng umaga at muli itong lulubog sa ganap na 6:26 ng hapon. Para po sa mga kalagdaging impormasyon, mangyari lamang na maglagon sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, DST_Pag-asa, sa ating mga weather report sa YouTube, DST Pag-asa Weather Report, at sa ating pong website, sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At yan po muna ang latest mula din sa Forecasting Center ng Pag-asa DST. Muli, isang magandang umaga, ang inyong broadcaster, Meno Mendoza.
Mga na mga kasyargao, ang latest updates nato sa kaimtang sa panahon. Nindot ang panahon karon mga kasyargao. Apan, doon na lamang panagsanga mga pagulan. Maong pagtalagi hapon ng payong kung magawa sa inyong nagkadaiyang paniwalay. Mga na latest updates, gikan na ka Meno Mendoza sa DOST Pag-asa sa atong kaimtang sa panahon. Good morning, Kuya G. Amping ang tanan. Gikan na kang Chair Ted. Salamat, sir. Good morning. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Keep safe, everyone. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Salamat, Yuel. Good morning, Marajo na Buntag. Good morning, Surigao. Gikan na kang Ma'am Elena Shinahan. Salamat, ma'am. Good morning, Marajo na Buntag. Good morning kang Ma'am Queenie Batistil Espihon. Salamat, ma'am. Good morning, Marajo na Buntag. Good morning, Kuya G. Og sa ako pamilya. Gikan na kang Ma'am Che Gabotero. Ma'am, good morning. Og sa tanan taga Kambasak. Salamat po. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Shout out ko sa misis ko na si Rosana Bocado. Nasa dyan na nagluto nan pamahaw from the City of Love, Iloilo City. God bless, Kuya G. Gikan na ka, Sir Edwin Solis Bocado. Salamat, sir. Good morning. Marajo na buntag kanimo din na. Good morning. Marajo na buntag, Kuya G. Watching from Barangay Libertad, Santa Monica. Gikan na ka, Sir Romy Rivas Escobedo Jr. Sir, good morning. Marajo na buntag kanimo din na. Diyan na maglangan, mga kasyargao. Atong pagkasayron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita. Dini na sa itong programa, kampanya sa pagsunod sa public health protocols, nagpadayon dere sa dapa. Nagpadayon ang kapulisan sa atong munisipalidad sa dapa sa kampanya sa pagsunod sa public health protocols sama sa social distancing, wearing of face mask and face shields ug uban pa. Gihingusgan mismo ni Police Captain Arnold Y. Nacor, pinaagi na sa mga police visibility ug pag-inspeksyon. Sa maong kampanya, napulo ka individual ang nadakpan kagahapong adlaw tungod na sa wala pagsukbot sa face mask o kinisilagi pahinumduman nga magsukbot o kung madakpan pagaling pagbalik, mapriso na. Giyatagan ang maong mga nadakpan o mga face mask ingon nga kabahin usab sa maong kampanya sa atong kapulisan. Mga na latest updates mga kasyargao diri na sa dapa. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, giingong fake news sa Socorro kabahin na sa vaccination, gitubag sa Municipal Health Office. Gitubag sa Municipal Health Officer sa Socorro ang usa ka gikaingong fake news nga anaa nakapost sa social media mahitungod na sa COVID-19 vaccination program sa atong gobyerno. Matud pa sa maong post nga nagkanayon nga dili unta na kuno mutalikod sa ilang kalibutan silang Nay Lourdes Manoy Eddie ng Lusing og pare Lito kung paspas pa ang pagbakuna dinhi sa atong isla. Nga gipunto mga kasyargao sa maong post ang kahinay sa pag-implementar sa pagpangbakuna. Apan sa opisyal nga pamahayag gikan na sa Municipal Health Office, klaro og tataw ang pagpasabot nga usa lamang kana kabakak nga akusasyon mga kasyargao sa maong health office. Ang Rural Health Unit lakip na ang lokal nga panggobyerno sa Socorro waya magkuwang sa tanang mga pamaagi og tanang mga estratehiya aron mahatagan sa kadasig ang mga tao hilabi na kadtong anaa sa priority groups nga A1, A2 og A3 nga mabakunahan na sila batok sa COVID-19 virus mga kasyargao. Mga na latest updates karon mga kasyargao, ilabi na dito na sa Socorro karon. Happy Fiesta Socorro. Good morning Kuya G. Gikan na kang Sir Rock Casa. Salamat sir. Good morning. Marayo na buntag. Happy Fiesta Socorro. Karon na diay na Domingo mga kasyargao. Our Lady of Perpetual Health mga kasyargao. Salamat po. Good morning. Marajo na buntag. Ingat-ingat po kita labi na sa pagsaulo sa kapistahan, social distancing og ayaw na pagtakod mga kasyargao sa maong kapistahan mga kasyargao. Sumala pa sa inyong executive order nga limitado lamang ang mga lihok panahon sa kapistahan mga kasyargao.
o dili pasudlan ang Socorro ana nga time, mga kasiyagao. Good morning po, Marayon na Buntag, kaninyong tanan. Salamat-salamat po sa inyong pagtutok din na sa itong programa. Samtang mga kasiyagao, kabahin usab sa Socorro, 23 COVID-19 active cases sa Socorro na itala pagsunod sa health protocols. Gipanawagan karon. 23 na ang nagpositibo sa mga COVID-19 virus sa isla sa Socorro base na sa active cases karon nga gipagawas sa provincial health office, mga kasiyagao. Binasi na sa June 13, 2021 nga update gikan na sa maong buhatan sa probinsya, maong ang lokal nga panggobyerno sa Socorro kanunayon gayod nga nag-auhag sa tanang katawhan nga matinud-anong pagsunod sa mga health protocols, hilabi na ang saktong pagsuod sa face mask, paglikay sa mga panagtapok ug ang kanunay nga paghugas sa kamot, hilabi na kung gikan sa gawas aron mahilikay sa maong virus, mga kasiyagao. Ingat po kitang tanan, mga kasiyagao. Nag number 1 na sa pinakahataas nga COVID-19 cases, active cases sa isla sa Siargao, ang munisipalidad sa Socorro, mga kasiyagao, nga gisundan diri na sa Dapa, sa Pilar, General Luna, San Benito og sa uban pang lugar, mga kasiyagao. Apan nag-una ang munisipalidad sa Socorro karon, mga kasiyagao. Ingat po, mga Socorronhon, ilabi na din ha sa Bukas Grande Island. Good morning, Kuya G. Gika na kang Ma'am Marisa Migulias Gonzalez. Ma'am, good morning. Maranyo na buntag. Usa na lang taga Malinaw, General Luna. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Gika na kang Jean Ray Deguinho. Salamat. Good morning. Maranyo na buntag po. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po. Ako sa ako asawa na sa Duran nagluto ng pawahaw. O sa ako mga apo na guwapo o guwapa. Gika na kang Sir Noel Nogalo. Sir Noel Nogalo, salamat. Magandang umaga, Marayo na buntag. Kanimon din ha, sir. Salamat. Samtang sa laing bahin, mga kasiyagao, sa atong mga balita karon, bagong health protocols gipakanaog dito na sa Burgos. May pakanaog, mga kasiyagao, og bagong executive order, mga kasiyagao, o ang Executive Order Number 13, Series of 2021, ang munisipalidad sa Burgos nga nagkanayon, an order establishing the guidelines and protocol on the entry of individuals from MECQ areas and outside Surigao del Norte in the municipality of Burgos, Surigao del Norte, mga kasiyagao. Sumala pa sa maong executive order na kalatid sa maong kamanduan, mga kasiyagao, nga ang tanang residente sa Burgos nga mo travel pagawa sa munisipalidad sa Burgos apan diri ra sa probinsya Surigao del Norte, mga kasiyagao, ilabi na kung dinira o dinhira sa isla sa Siargao, dina Picas munisipalidad o dito sa Surigao del Norte mainland lang, o gakinid wala pa milapas sa 7 days, mga kasiyagao, dili pa kini magpakita og negative test result sa antigen og sa RT-PCR. Apan ang tanang residente, mga kasiyagao, nga mugawas sa Burgos og muadto sa nagkalain-laing munisipalidad diri na sa Surigao del Norte og milapas sa 7 ka adlaw, mga kasiyagao, mag-require na ang maong munisipalidad og negative RT-PCR result or antigen result, mga kasiyagao. Samtang kung ang residente dili makapakita, mga kasiyagao, og negative result sa RT-PCR test, i-require siya ng mo-undergo sa 7-day compulsory quarantine dito na sa barangay isolation unit, mga kasiyagao, kundiin ang monitoring ipahigayon kaniya, mga kasiyagao. Samtang kung ang residente nahimong symptomatic nga adunay COVID-19 related symptoms, mga kasiyagao, pinaagi na sa maong pagsusi kaniya, kinahanglan
nga moagi siya sa antigen testing or rapid antigen testing, mga kasyargao. Kung mo positibo siya sa antigen testing, mga kasyargao, pagadalhon kini sa municipal isolation unit. Samtang kung negatibo kini, mga kasyargao, kinahanglan gihapon niya mo magpailalom sa confirmatory RT-PCR testing, mga kasyargao. Kung positibo sa RT-PCR kini, mga kasyargao, adto gihapon kini ipahimutang sa municipal isolation unit o ang RT-PCR test. Kung negative kini, mga kasyargao, dili na siya ipailalom sa quarantine, mga kasyargao. Samtang kung ang residente nagpabilin nga asymptomatic after 7 days compulsory quarantine, ang maong Burgos o ang maong Burgosanon, mga kasyargao, magpat antigen test gihapon. Kung positive sa municipal isolation unit gihapon, kung negative dili na i-quarantine, mga kasyargao. Samtang sa travel guidelines, mga kasyargao, kinahanglan og kung dili ka residente sa Burgos og muadto ka sa mga munisipalidad, kinahanglan nimo og negative antigen result, ilabi na kung mulapas ka sa 7 days, mga kasyargao, og kung agikan ka sa mga lugar nga adunay hataas nga COVID-19, mga kasyargao, nga cases, mga kasyargao. Epektibo kini, mga kasyargao, June 11, 2021, gipermahan mismo ni Municipal Mayor o Burgos Municipal Mayor Emmanuel N. Arsena. Mga na latest updates, mga kasyargao, karon dito na sa Municipalidad sa Burgos, mga kasyargao. Good morning, Marajo na Buntag po. Marajo na Buntag, diha na sa akong mga kalumunan, diha na sa Nuevo Campo. God bless you all. Gikan na ka Sir William Alacres Sanico. Sir, good morning, Marajo na Buntag. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Lial Longos Alaba. Good morning, Lial. Marajo na Buntag, kanimo din na. Salamat sa imong pagtutok din na sa itong programa. Kuya G, Marajo na Buntag. Gikan na kang Sir William Alacres Sanico. Salamat, sir. Good morning, Sir G. Good morning sa ako pamilya o kalumunan din o na sa Siargao. Giga na kang Ma'am Lenny Buo. Salamat, ma'am. Good morning, Marajaw na buntag po. Kaninyong tanan. Samtang, ang atong dugang nga mga balita, ang atong Surigao del Norte COVID-19 updates, mga kasyargao. Ang atong updates karon, mga kasyargao, base na sa gipagawas nga report sa Surigao del Norte Provincial Health Office, mga kasyargao, as of June 13, 2021, mga kasyargao. Sumala pa sa maong report karon, mga kasyargao, ang total confirmed case karon sa tibuok Surigao del Norte miabot na sa 2,254, mga kasyargao. 37 niini ang new confirmed positive cases. Samtang ang total active cases karon 469 na kabuok, mga kasyargao. Ang total nga naka-recover, mga kasyargao, 1,709. Samtang atong June 13, 36 ang new recoveries. Samtang ang mga nangamatay miabot na sa 119, mga kasyargao. Diri na sa atong isla sa Siargao, ang active confirmed cases, mga kasyargao, may abot na sa 53 kabuok. Nanguna sa maong ihap ang Socorro nga adunay 23 kabuok. Ang Dapa 13, ang Pilar 6, ang General Luna 6, ang San Isidro 3, ug ang Del Carmen 2. Samtang sa mainland Surigao, mga kasyargao, 193 ang active confirmed cases. Kipangunahan kini sa Claver 51, sa Malimono 35, sa Placer 19, sa Mainit 16, Alegria 16, Bakwag 15 ug Higakit, Tubod 9, Taganaan 6, San Francisco 6 ug Season 5. Samtang sa Surigao City, ang active confirmed cases karon 223 na, mga kasyargao. Gipangunahan gihapon kini sa Taft nga 43, Washington 30, San Juan 29, Luna 27, Canlanipa 21, Rizal 19, Lipata 16, Bonifacio 6, Sabang 5, Mat-I 3, Trinidad 2, Ipil 2, Mabua 2, Serna 2, Nunok 2,
ang Quezon, duha ang Cagnog, duha Kapalayan, duha Poktoy, duha og ang Kangchasay, Mapawa, Orok, Anumar, Tugbongon, Punta Bilar, Tig-Usa, mga kasyargao. Mga ng latest updates nato karon sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok Surigao del Norte, mga kasyargao. Shoutout kuya sa ako anting sa Junang Mata, si Beth Zaida Alaba, kuya Richard Alaba, Uncle Rudy Alaba, gikan kang Lea Longos Alaba. Salamat Leal, good morning, Marajo na buntag, kanin yung tanan din na. Salamat, salamat, salamat po. Samtang mga kasyargao, aduna ko'y nadawat nga impormasyon, mga kasyargao, nga aduna'y nahitabo nga illegal fishing o nadakpan ang usa ka mananagat, mga kasyargao. Ngatong June 13, 2021, alas 6:30 sa gabi, mga kasyargao, ang personay sa Placer Municipal Police Station uban sa Bantay Dagat ni ini uban sa koordinasyon usam sa Municipal Agriculture Office, mga kasyargao, sa Placer, may pahigayon sa Seaborne Patrol o hiniusang Seaborne Patrol Operation dito na sa Municipal Sea Water sa Barangay Elia Peral, Placer, Surigao del Norte, mga kasyargao, nga may resulta sa pagkadakop ni Guadensiano Elacion, 50 anyos, lalaki minyo Pilipino, mangingisda o residente sa Placer, Surigao del Norte. Nakumpiska sa posisyon sa maong nadakpan nga mangingisda, mga kasyargao, ang 200 meters fishing net nga gibanabanang adunay value, adunay presyo nga 5,000 pesos. Nakuha usab ang usa ka motor bangka nga adunay gibanabanang market value nga 8,000 pesos. Usa ka Yamaha motor engine nga adunay gibanabanang kantidad nga 12,000 pesos og assorted nga mga fish, more or less, mga kasyargao, nga 4 kilograms nga adunay gibanabanang value o kantidad nga 480 pesos. Ang maong suspect nakumpiska ang pieces of evidences, mga kasyargao, gidala dayon sa Placer Municipal Police Station para na sa documentation o proper nga disposition, mga kasyargao. Mga na latest updates karon dito na sa Placer, mga kasyargao. Good morning po, Marajo na buntag, kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Shout out ko ni Albert Ambet Moso Manal nga nagtanaw karon sa Siargao TV News. Salamat, Sir Ronald Formillas Gasmin. Salamat, Sir. Good morning, Marajo na buntag. Good morning, Kuya. Pag-greet sa ako bata na nag-birthday ko man, kan Michelle Angela. Happy birthday, anak. God bless. Keep safe always. Kika na ka, Ma'am Adeline Tuzo sa Avedra. Salamat, Ma'am Adeline. Good morning ug sa imong bata. Happy birthday, Michelle Angela. Salamat po. Good morning, Marajo na buntag. Good morning, Sir G. Ma-shoutout sa mga taga Villa Cecilia, labi na sa akong anak na si Dena Bell. God bless you. Gika na kang Ma'am Mariam Maria Bella S. Camillian. Ma'am, good morning, Marajo na buntag. Sabtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga AstraZeneca vaccines nga hapit nang ma-expire, giapod-apod na. Gipamahayag sa Department of Health nga naapod-apod na sa nagkalain-laing vaccination sites ang mga bakuna nga AstraZeneca nga nakatakda nga ma-expire sa katapusan sa bulan sa Hunyo o sa tunga-tunga sa bulan sa Hulyo. Sa usa ka online press conference, giingon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri nga anaana sa 2.4 million ka AstraZeneca vaccines ang natupok na sa mga individual, samtang anaa sa kapin 100,000 pa ang mga Pilipino nga kinahanglang mabakunahan sa maong mga bakuna. Una nang giingon sa DOH nga 1.5 million nga AstraZeneca ang hapit nang ma-expire sa katapusan sa bulan, samtang 1 million ang mga ma-expire sa tunga-tunga sa bulan sa Hulyo, samtang anaa pa sa 11 million nga COVID-19 vaccines ang gilauman pang muabot sa atong nasod karong bulana, mga kasyargao. Maong pagpatupok na, pagpangbakuna na, pagpabakuna na, mga kasyargao, kaya libre pa kini nga gipa-distribute sa atong gobyerno, pinaagi na sa vaccination program.
Sumala pa mga kasyargao nga wala pa gayoy napamatud-an nga adunay mga symptoms o adunay mga severe nga mga nasinati ang mga nabakunahan kabahin na sa maong vaccines. Maong magpabakuna kita. Ayaw kahadlok sa bakuna, mahadlok ka mo sa COVID-19. Mga kasyargao nga daghan ng naproweba nga komplikasyon o mga nangamatay. Maong pagpakabakuna na para maluwas kita, maluwas ang atong kaugalingon, maluwas ang atong pamilya, maluwas ang komunidad, maluwas ang tibuok Pilipinas. Salamat po, good morning. Good morning, Sir G. Keep safe and God bless us all. Gikan na kan Sir Randy Archaga Santisas. Good morning, Sir. Marayaw na buntag, ganin mo din na. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyagaw, ang atong COVID-19 update sa tibuok Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyagao, aduna na'y kinatibuk ang 284 new confirmed COVID-19 positive case nga naitala kagahapong adlawa. 93 niini ang naka-recover, 5 ang naitalang namatay. Sa kinatibuk-an, 18,095 na ang total confirmed cases sa Caraga Region. 3,726 ang anaa sa isolation gihapon, 13,843 ang naka-recover na, samtang 526 ang mga nangamatay. Sa maong tala mga kasyargao, ang Surigao City nadungagan og 3 sa Barangay Taft, 2 sa Washington og sa San Juan, 1 sa Cagnog, Canlanipa, Luna og Serna, samtang sa Surigao del Norte, 2 sa Tubod, 1 sa Bakwag, Claver, Higakit og Season mga kasyargao. As of kagahapong adlaw nga report sa Department of Health, Center for Health Development, Caraga, mga kasyargao. Good morning Kuya G, pabati po ako sa among maguyang na nag-birthday kuman na adlaw na si Ense Yeyen Garcia. Hinaot na hamok pa nga katuigan na muabot sa imong kinabuhi. God bless you Ense, gikan na kang Sir Noel Nogalo. Sir Noel, good morning. Maradyan na buntag. Kanimo din na. Kuya Jeep, bisag lockdown, normal ra ba gihapon ang biyahe sa Surigao City? Wala na po yung lockdown sa Surigao City. Giwagtang na po ang Municipal Enhanced Community Quarantine sa Surigao City, mga kasyargao. Giwagtang na po kinini itong Sabado ra, mga kasyargao. Mga kasyagaw, gika na kang Leal Longos Alaba, salamat sa imong pangutana. Wala na yung MECQ po nga gipatuman. Pero pagdala lamang ng inyong mga requirements kay nagpabilin manggihapon ka na, mga kasyagaw. Ilabi na ang inyong travel pass kung gikan ka mo diri sa Siargao o kung gikan ka mo sa mainland Surigao, paingon ka mo sa Siargao, kinahanglan gihapon ninyo ng antigen negative test result o ang mga kinahanglanon din ha na sa Pierre, mga kasyargao, kay pag-check-on kini sa mga katauhan nga anaa sa maong port, mga kasyargao, ilabi na ang mga coast guard, mo check gayud na sila sa mga requirements. Salamat po, good morning. Good morning kuya, pa-shoutout sa tanan taga Alegria Santa Monica, gigana kang Sir Sansum. Salamat sir, good morning. Hi Kuya G, shoutout kay Mami the Dudes, Megan Tunet, Liam Emil Tonton, gigana kang Sir Dean Ray Deginyo. Salamat sir, good morning, maradyan na buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 200K national ID cards napadala na sa mga Pinoy. Muabot sa 200,000 ka national ID cards ang napadala na sa mga Filipino citizens. Sumala pa sa Philippine National Statistics Authority, giingon ni Deputy National Statistician Rosalinda Bautista, aduna pay dugang nga 200,000 nga ID cards ang nakatakda nga i-deliver. Sa pagkakaroon, sumala pa nga anaa sa 35 million ka Pilipino na ang nakakumpleto sa step 1 sa registration process, pinaagi na sa house to house o PhilSys website. Anaa sa 12 million ka Pilipino ang nakahuman na sa step 2 o ang pagkolekta sa mga biometric information. Kalabot na niini, nagpahinumdom si Bautista nga dili kinahanglan kuhaon ang national ID sa mga post office tungod kay i-deliver ra jud kini sa matag panimalay base na sa kontrata niini sa post office. Gipahinumduman usab ni Bautista sa mga nakakuha na sa ID nga ayaw gayud i-post sa social media
aron maprotektaran ang personal nga impormasyon. Basin o posible ka mong mabiktima mga kasyargao sa identity theft mga kasyargao. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko sa ako family Dutillos, family Sinday, family og sa ako nanay na si Leonora De Catoria Torsino Sinday. Giga na kan Ma'am Lorna Torsino Sinday Dotillos. Ma'am Lorna, good morning, Marayona Buntag. Good morning everyone. Good morning Sir G, always updated PGO CSU. Salamat Sir RV Taliman. Salamat Sir, good morning, Marayona Buntag kanimo din na. Og happy viewing kanimo. Salamat po, good morning, Marayona Buntag. Samtang mga kasyargao, ato asa pagapaminawon ang pahinumdom ni Pangulong Duterte ilabi na sa pagpangbakuna. Invite all our kababayans to be vaccinated at the earliest possible opportunity because this is the most, if not the only way, effective way to defeat COVID-19 pandemic. Let us all keep in mind that the vaccine will not only protect you from the virus, it will also protect your loved ones, especially the sick and elderly. Your participation in the Res Bakuna Kasangga ng Bida campaign is therefore key if we are to reopen our economy and reclaim our normal life. To the Filipino people, let me assure you that the government will continue to do its best to protect you until we overcome this health crisis together. Let us heal as one nation. Kapwa Pilipino, magpabakuna na po tayo. Mauka na ang panawagan karon mga kasyargao ni Pangulong Duterte. Mga kasyargao, kabay na sa pagpangbakuna. Pabakuna na kita mga kasyargao samtang aduna pa'y libre niini. Kung makabot na gani ang 70% nga immunity o ang herd immunity, posible nga ang katawahan na ang magbayad sa maong mga bakuna, mga kasyargao. Salamat po, good morning! Marayon na buntag. Kuya G, fresh kaayo ka karon nga buntag pa ni pinahapauman kayo ang buong. Salamat, Leal Longos Alaba. Salamat, Leal. Good morning, marayon na buntag. Oga, wala pa ko tawagi, kuya. Hulat-hulat lamang, Leal, kay basin mabunutan na ka sa maong game show. Salamat, good morning, Marilena Buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, DOH giklaro nga pwede na nga magpabakuna ang LGU, magbakuna ang LGU sa mga A5 priorities. Giklaro sa Department of Health o DOH nga pwede nang magbakuna ang mga lokal nga panggamhanan sa mga kabus nga anaa sa A5 priority category kung jaon kini supply sa bakuna. Kini sumala kang Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri human nga gitugutan na sa World Health Organization o World Health o WHO nga gamiton ang mga bakuna nga gikan sa COVAX facility sa mga health workers, senior citizens o persons with comorbidities. Bisan pa sa mga ingana, giinsister ni Vergeri nga ang pagpangbakuna sa mga indigents ang kinahanglan gamitan o diskarte, ilabi na kulang ang supply sa bakuna. Sa pagkakaroon kung makita nga ang LGU kaya ang pagpalit o mahatagan o alokasyon sa bakuna, pwede nila kining gamiton base na sa guidelines nga gilangkuba ni ini. Mahinumdumang, may pasidaan ang World Health Organization nga kung dili sundon sa Pilipinas ang mga priority list, posibleng kulangon ang supply sa bakuna. Mga kasyargao, mga na latest updates karon dito na sa Kauluhan. Good morning, marayon na buntag. Kaninyong tanan, mga kasyargao. Sumala pa sa DOH, ilabi na ni Undersecretary Maria Rosario Vergeri, mga kasyargao. Ang mga LGUs nga adunay ikapalit, adunay mga alokasyon na sa bakuna. Pwede na kamo magbakuna din na sa inyong mga constituents, mga kasyargao.
pwede na ninyong ipalit kini mga kasyargao para na mabakunahan ang inyong mga residente sa nagadaiyang munisipalidad. Kaya sumala pa nga anam-anam naman nga nakahuman o pagbakuna sa mga A1, mga healthcare workers, A2, mga senior citizens, A3, mga persons with comorbidities, mga kasyargao nga nabakunahan. So, A4 na lang o A5 mga kasyargao ang wala pa first dose karon. Apan padayon ang pagpanglista sa nagadaiyang munisipalidad sa tibuok nasud Pilipinas para na sa pagpangbakuna sa A4 o A5 priority list groups mga kasyargao. Gilauman nga third quarter or last quarter na ng tuig 2021 mabakunahan ang tanan mga kasyargao. Gilauman nga daghan ang bakuna nga moabot sa atong nasod Pilipinas pag-abot sa maong mga quarters sa tuig 2021. Good morning po, Marjo na Buntag. Salamat po kaninyong tanan, mga kasyargao. Salamat. Good morning, Marajaw. Apil ba sa mga estudyante, Kuya G, magpa-vaccine kung naanay face-to-face? Posibleng wala may face-to-face, mga kasyargao, kay padayon pag-iapon ang ilang pag-estudyo kung ibalik na makini o dili, mga kasyargao. Sa mga college, magdepende na sa inyong ginikanan kay Moraga maghimo pa ng waiver ana kung magpabakuna ba ka mo, mga kasyargao. Apan karon gi-priority ang A3 o A4, mga kasyargao, din na nasa kadaiyang munisipalidad, mga kasyargao. Salamat, good morning, Marajo na Buntag po. Salamat kaninyong tanan, mga kasyargao. Samtang ang atong COVID-19 update sa tibuok nasud Pilipinas. Ang nasod Pilipinas, mga kasyargao, aduna na'y kinatibukang 1,322,053 ka-confirmed COVID-19 cases sa tibuok nasod Pilipinas. 59,096 ang active cases na dungagan kini kagahapong adlaw, og 6,426 ang naka-recover, 1,240,112 na, samtang ang nangamatay, 22,845 na. Mga kasyargao, mga na latest updates karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po, Marajo na Buntag, kaninyong tanan, mga kasyargao. Dini na lamang kukutob, hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa itong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita. Nga angay nato masairan, dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Kini, ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan, mga kasyargao, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita, mahisok kamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, mayong buntag ka natong tanan. Happy Tuesday po. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Hashtag Siargao TV.